May mundo sa tanan na itong nidiris, dinis sa lungsod sa Mabini. Ngano, nanginahang lanta o asa ka gobernador katulad ni Governor Art Yap. Naglilisya o mga proyekto patubig sa tanan lungsod sa lalawigan ng Bohol, way pili-pili. Tibuok province sa Bohol nakadawat o project. Kada barangay, gitagaan ni Governor Yap, gibahin-bahin ni Governor Yap, proyekto sa tanan ng lungsod o sa tanang barangay. So ako di ay tuod si Mayor Kat Katlim sa lungsod sa Valencia, usa ka third termer nga mayor, o apo ni kanhi Vice Gobernador Inday Konching Lim. Buutan ka adyo mog mayor, dunay baruganan, usa ray now, dunay prinsipyo. Kasaligan pasta ng kasaligan. Maunang usag yun is mga rason ako nga kung makalingkod pohon, di yun na ako pwede pasagdan ang lungsod sa Mabini.